Bayan box para sa imo ha. Ikan kay Ma'am Jerlyn. Wow! Wow! Nya ma'am, diri ba ako ng kuan ani delivery charge? Ilan man? 2,000. Natay niro. Ayan lang sa bayari tong turko ibayad sa sa amo ah. And Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ay ma'am, mayong udto. Kuan ni siya ma'am, balik bayan box para sa imo ha. Ikan kay Ma'am Jerlyn. Wow! One eternity later. Nya ma'am, diri ba ako ng kuan ani delivery charge? Ilan man? Ha? 2,000. Natay niro. Wala ka kabalo na ka ma'am nga na package mabot sa imo ha. Wala ka nag-iingnan day? Wala ka nagipabalo? Karon maabot? Dili ko nang bayad sa delivery. May ka box. Duha ka box sa karton, ma'am. Karon ma'am, sa man, sa may plano ani. Sa man, paon mo? Kay inaog na mo dayon og bayaran nimo. Ayan lang sa bayari tong turko, ibayad man sa samo ha. Pwede man pud i-check sa nimo ma'am, kanahon sa nimo. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Surprise! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Pagpalain ko at nabigyan ka kanya ng mga mukha. So mama, yung udto, before dahil may magsugod, magpaila-ilaw sa ni. So kami dahil ma'am ang EMD Ghost Flower Shop. O ma'am, naami diri karon para ihatod ning sorpresa para sa imong ika 60th nga birthday. So ma'am, kabalo na ka og kinsa nag-surprise nimo? Ha, na naka-idea og kinsa? Ay, mo ara dayong anak. So, ma'am, before nimo madungog ang message ni ma'am para sa imuha, kantahan sa kanamo og happy birthday ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Pag-wish usa ma'am tapos tayo pa ang kandila inig human og wish. Salamat nga sa akong anak nga naakaroon dito sa gawas. Minahon ko, tagan o may paglawas. O kasunod to nga maabot. May nani lang gihapon ng ako. Mayong panglawas. Paglabi na yun sa kong anak nga sa gawas, hatagan siya may panglawas. Atos ayan mga yahang panabaw, hatagan siya may iya sa Ginoo. So kato lang, sige, tayo pa ma'am. Tayo pa sa Yay! Happy birthday ma'am! So ma'am, mao na yung message para sa imuha. Ingon niya, happy 60th birthday Mama Lenny. Salamat kayog dako sa tanan mga pagsakripisyo ni isip usa ka inahan. Ayan po nato sa Ginoo nga daghan pang birthday nga moabot sa imuha. Maayong panglawas perminti og happy lang always. Salamat kayo og dako ma og I love you. Amping mo kanunay. So, ito ang message ni ma'am. Nakatang na ko na handa para sa iya. Kaya sa taas na edad kay mapay tapos yun. Ampos Ginoo nga kita sa para sa So, kato lang sir. Wala birthday kiss si ma'am diha? Ha? Birthday kiss? Sige sir, salamat. sa panmama nga daghang pang mabot nga birthday para dugay may mag tuyo. Nana. Salamat kayo sa paggasto sa kuan mo. Susilahan.
Salamat po oras sir. Sa imong masulti sa imong anak ma'am o sa imong pamilya karon nga gisurprise ka nila sa imong birthday. Nagpasalamat ko sa akong mga anak, akong bana, ug akong iyang manghod, nga si Journey. Daril ko sagdan nga punta sila, magmalampuson sa ilang pag-eskwela, o sa iyang pagpanabaho, o umabot nga mga katuigan, nga unta sila magpadayon sa ilahang ipaninguha nga lampos niya iyang pag-eskwela si Daril Pasagdan. So kato lang ma'am. Okay. So ma'am, once again, happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama Wala birthday kiss si ma'am daghang nila. nakuyawan sa ilang taktika Birthday kiss? kaysa permero iprang Okay sir, kanila salamat. ang Bigos Flower Shop lang doula